Daghang salamat kadto sa grasya nga niabot pa 50 kilos nga rice beef. Salamat kadto from Germany. Salamat kadto sa imong blessing nga imong gi-share namo. Ginuray mo bawas nimo. Salamat sa tanan. Guys, madung adlaw nung tanan guys kanang marag na ulian naman ko guys marang ninda ko ron og binangkal. Mga paborito sa tanan. Kaning binangkal guys kanang hinay dad kadto nang ihang kadyo atong ibutang kadyo kay bulag kita kadyo Cebu kalayo hinayon sila to ng kalayo guys sana hantod nga mulutaw na siya guys hantod nga murag mabuak na siya para maluto na ni siya. So maluto na siya murag mag brown na siya gamay so mao na siya. So nanay order daghan na katong order guys sa mga notana kay sa bikiri guys tag size money so baho tag city so ato pong patasan og piso ba kay di na naman sila matug lungsod so mag deliver na laman ta ani. Adlaw majung buntag majung gabi na tong tanan guys no. Intro na pod ko no. Kay atong talong dali guys bisag wa ni sa limpyo daghan gyapon sa bunga. Oh. Kalata ang mga bunga guys oh. Bisan og kanang wa say paguling kristal nag-harvest pud niya gi pada didto sa kuan daghan na jud siya nak. Daghan na oh. So mag-harvest na ron guys. Daghan kayo sa bunga. Basta magsiguan guys, daghan kayo sa bunga. So ako sa pag-harvesting guys. Kay ano sa maguwang. Daghan sa bunga kay magsige man mag-uwan. Gusto na ba ni nanay nga kuan? Tanim sa buhol. Puti guys. Daghan na kayo sa guys. So kani guys stripe nga violet. Isa na daghan lang sa pwede ah. Kaya uban nagagmay kami na siya daghan kaani oh. Tanaw guys oh violet pud di siya. So daghan na jud kay tag harvest oh. Salamat kadto sa nag-share og blessing dani from Germany. Salamat kadto kanang may magdahom nga kanang palitan mi ni og rice. Yan ni palit pud si Nicole og si Nicole day iyang gipadadaan guys. Palit siya og shampoo. Siya ni liquid nga kuan. Magamit kay grease powder man. Og palit siya og sa ninak. Manok ug baboy. Okay, mo ra man ay amuhang kuan guys. So may laing isagol-sagol ba og mag-utan. Magisag-isag utan. Salamat guaps kay grasyan ka sa Ginoo ambitan sa imong gi-share namo. Always gid na kanunay nga nang kalit-kalit ra ba. Kalit-kalit ra jud sila guys og message ni Nicole ba nga kapaliton ko numi og sa ako nga rice. Salamat kadyo. Nya mo palit pa pud mi og kuan kanang gas. Guys, palitan na og gas. Salamat kadyo sa blessing. Bilian ng bago. Pila? 1 to 20. Ora gihapon. Wala gihapon mo ubos. Pili na wa mo ubos ba? Wala mo ubos ang price ba? Saan eh? Kana sa
Ah, okay. Di ikaw tanawag si nindot. Kana bago pa ba? A few moments later. Hey guys. Nadi ko dari guys kay ga. Papas ko ni Cristel. Nagdala pa doon na ah. Ako nagkuhan oh. Nana sila Inday ba na? Nanawa na nagat pa. Naghana kayo silang sakayo. Guys, oh, nagat na. Masakay dig 1, 2, 3, 4, 5. Uno, masakay dig uno mana? Wala naman gusto ko na mo panagat ko ng dagan kayo ba. Mansurusog man ako na. Yan na. Ipat ko niya ayaw matagto. Ang dali ano, pag-chat niya nga. Dali ra jud kadyo guys. So. Kay mura ba sa kahilantanon kuno pud siya. Nanguli na mga estudyante. Asa kagahapon duha ka rim ako agi. Pero napirmahan ang imong mga kuan. Wala pa di pa ko dito. Kasi mong giingon natin lang gibuwasan ni mo score. Okay, bisa pa tumo tong maestro. Sanaan namin guys. Tanawag ang ampalaya. Oh, nani bunga oh. Wala kami ngawang ili og ni. Ito dari guys. Hala ni tagbo, ni tagbo. Oh my god. Ay si mama yung gitagbo niya. Tagbo agahong duha ko na yung mga bunot guys. Oh. Hala, si ate mo na may tatkat. Ay, tatkat na nas ate. Sini ka mix, ma? Naman to. Si ate. Ayaw hila magyang. Pero di man na siya mo. Katulad ka rin na mamangit na sa on. Na, nangita ng mama nila na. Gawas ng sunod na. Guys, madung adlaw nung tanan guys. Kanang marang nakaulian naman ko guys. Marang ninda ko ron. Bukan binangkal mga paborito sa tanan kaning binangkal guys kanang hinay dagado ng ihang kadyo atong ibutang kadyo kay buhol lagi ta kadyo sibo kalayo hinay dito ng kalayo guys sana hantod nga mulutaw na siya guys hantod nga murag mabuak na siya para maluto na ni siya so maluto na siya murag mag brown na siya gamay so mahal na siya. So, nanay order. Daghan na katong order, guys. Sa mga notana, kay sa bikiri, guys, tag size money. So, ako, tag city. So, ito pong patas, piso ba kay. Di na naman sila matuglungsod. So, mag-deliver na naman taan eh. Order. Bali, 500 ng ni-order, 5 katao, tag kuan. Tagbalig 100 sila ang ilang ipa-deliver.
bali 500 ng ni order 5 katao tag kuan tag bali 100 sila ang ilang ipa-deliver. Deliver ila ka Ma'am Ivy Berano ay Ivy Barira. Salamat kayo Ate Ivy. Kaya naghatod para ba kay ila ka Mamurusi? Mamurusi ug kang Mamimi. Mimi ug kang Mamurusi. Kang Mamurusi ning kanang gidubli para mailhan nimo. Kani ka Mamimi. Pila man iya. Ang kang Mimi 150. Dala sa iyang utang. Kani ka Mamurusi na ah. Pila gani iyang utang. Kamo mo 100. Kapag amping. Nakakita mo dani sa nagkalat dari mga bunot. Kay agahang mga tanom guys nga kuan. Ang gipang usob. Ang mga tricolor di ah. Ano siyang gipang usob kay tagas na. Nanang gipang kuan siya gipang usob na kay kinahanglan mo din usbo yung tricolor. Gipang usob na guys. Nakakuan ko kanang nag sayang din nino ana ma kuan mga tanom pa man ibalik ni nakuhiros guys na kay ahong gi pagtangtang dito guys kay nak isuod na mo piso nak ang gitangtang diha kay basin og mo duty si Rubin diha na lang sa magmasa mo to ang gi pabalhin ni Papa Eddie kan kanina ja tangtangan na para hada itong mga bumbilagan na kanang hanggi tangtang ang mga tambak diha ni tangtang na mo ni Nicole ag piso nga gagmay pag ikuan ha ja ang ipang balhindari guys ag kanina kay basin og mo trabaho si Robin ba nagka Domingo mana siyang gipang palhin. Diya arang bisiha lagi na guys kay luto ni guguan na para matiwas na dihang sig nakakita mo na lang ng kalat. Ga kuan ko guys bisag galay ng paminas ang lawas guys ga di man ko pwede maghigda-higda kag kuan kay kuan nga nang masamot. Nang gipang tangtang ni dari na nahawan. May mga sudlanan diyan ni dari na kuan pwede man ni siya tamnan og kuan bumbil pa isang hinluan yan amoy panasag tubig yan nurok na dari kuan nice kay guys ug pink ini pinaka-nice ng bumbil dari day guys ya. Hindi ka mong giputol nga malbiri guys sa tanom dari dia nabuhi na pud siya. Ya. Bumbil nga puti nga murag pink siya nga pino. Ang guys na problema na ko daning kuan siminto kay si Rubin lagi na pasagihang trabahoon ga wa mo ka kitag laing mo trabaho daghana ka juguan guys bunga ag mga tanom dari guys ipang ibot na pud na ning puli dari ka kuan kani yung mga puti muna nahawa na diha ang gitamnan diha og kanang malunggay gipanghilihan ng malunggay og kani mga to guys daghang kay salamat na kay kanang hapon na salamat ikadto sa mga namalit na huguan daghang ni message nga kuan lami ko nagahang binangkal si Nicole kay na busy man si Inday pud tabang Crystal arang kalata pa namo dari guys si Crystal lang kuan pod ay si Nicole may naglabas sa uniforming Crystal kay naa luoy man siya siyang manghod man siya naglaba
Ngayon po mga labas Crystal kay ay Nicole kay ano. Puti pa kayo nasa nilabahan. May mga uniforme ni Jay isang gida kay alanganin na si Jay. Nagsi-cycling nga puti day pod. Salamat ni Kadyo ni shout out day ko ni Ma'am Bitani. Salamat Kadyo ni Ma'am B. Salamat Kadyo sa inyong kamaadyo namo. Ja. Daritas bye-bye. Kuan gyapon harat gyapon naghang titimlan pero nag-inom kog limon. Dante, linaw kay jog dagat guys. Linaw. Wa naman po yunasan. Pero grabe ang dagat, wa maglihik na. Nay nanagat na. Hoy Dante, diri. Dante. Thank you for watching guys. Amping ang putang tanan guys. Mara to ang vlog. Mura magkanang naghang vlog kay di man kanunay. Kada adlaw. Mo-upload lang gihapon ko kay sayang pud na matigom. Bahalag 3 months ta makasweldo.